panaghiusa. Panaghiusa. Si San Pablo naghisgot diri nga pagbantay kamo. Hangyoon ko kamo. Magbantay og maglikay kamo niadto mga tawo nga mubahin-bahin og musamok kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Timan-an nato nga sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma. Unya atong nasayran sa miagi natong programa tungod kay ang pagtuong Kristohanon nga gikan sa Jerusalem naabot man sa Roma. Timan-an nato nga ang pagtuong Kristohanon naabot sa Roma. Og ang pagtuo kuno nga naabot sa Roma, matod pa ni San Pablo, ingon sa atong gibasa, pagbantay mo kung dunay mga tao nga magtudlo og supak. Sa pagtulunan nga nagsugod sa Jerusalem og naabot dito sa Roma. Kay kining mga tawhana kuno, kini bang mubahin-bahin nato, giingon diri, wala sa tinuuray mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo, kundili sa ila lamang kaugalingong kahakog. Gilimbungan nila ang mga ubos ug sa labutan, pinaagi sa matahom nila mga pulong ug pag-ulog-ulog. Now, mga tinahod nga tigpaminaw, sa atong panahon karon, daghan man yung kaayong nagsangyaw mahitungod aning pulong sa Dios. Daghan kayo. Og mailan nato kining mga tawhana, no, kining mubahin-bahin nato. Pinaagi gyud sa ilang style sa mga pagpanudlo. Og kini makita nato ang ilang bunga. Kung ang ila galing bunga imbes nga hiusahon ta sa usa ka pagtuo nga Kristohanon nga nagsukad ni Kristo, inay nga mausa ta mabahin-bahin na hinoon, kana ilhanan na sa usa ka kana bang pagtulunan nga dili gyud maoy gipaluyuhan sa atong Ginoong Jesucristo. Matod pa ni Kristo, Amahan, mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Juan 17:11, Juan 17:21 ug 22. Kana nga pagtulunan sa atong Ginoong Jesucristo ang iyang gipangandoy nga maghiusa ta sa atong panahon karon. Inyo bang nakita na? Nakita ba ninyo ang maong panaghiusa? Ang atong pagtuon sa Biblia nga ug doon natay nasabtan, maghimo din tang kaugalingong pundok. Maghimo din tang kaugalingong pundok, manudlo sa mga tao, and then atong biyaan ang simbahang Katoliko kay maghimo tag kaugalingong pundok. Mao ba na ang panaghiusa nga gipasabot ni Kristo? Si Kristo sa iyang paagi sa paghiusa, ato bang nasunod? Giunsa man paghiusa ni Kristo ang iyang katawhan, ang iyang iglesia. Nagiusa niya paghiusa. Now, timani mga tinahod nga tigpaminaw, nga ang paagi ni Kristo sa paghiusa, magpili gyud siya tao ba nga himuon niyang kanang leader. Himuon niyang kana bang mangulo. Buot ipasabot, hiusahon ta niya diha sa usa ka iglesia o simbahan nga adunay mangulo. Dunay head. O kinsa man na siya? Siya mismo. Si Kristo ang atong Ginoo. Mabasa nato na sa Juan 10:16. Kadtong pag-ingon niya nga,
Aduna pa'y wala mahisakop ni ining turila. Di man bihan ni ining turila o simbahana o sa laing hubad o iglesia, no? Sa kinatsila. Aduna pa'y wa masakop ni ini. Sangyawan kuno to sila aron inig kakaton mahiusa ni ining usa ka maong turil, usa ka iglesia. Ubos sa usa ka magbalantay. Sa ato pa, Pangulo. Kinsa man na? Si Kristo. So, diha ta niya hiusahon sa usa ka simbahan o usa ka iglesia nga siya mao ang usa ka Pangulo. Nganong naamay usa ka Pangulo ang usa ka iglesia nga iyang gitukod? Siyempre, mga tinahod nga tigpaminaw, mao man na ang kana bang pagtulunan sa panaghiusa. Kaya imaginon ko nato mga tinahod nga tigpaminaw kung daghang mangulo, lain-lain, no? Maghimo kag pundok nimo imo diha, then tudlo po kag kasulatan, Biblia, then ikaw po'y silbing leader diha. Then apoy lain, magpili po og laing leader, maghimo po pundok iyang kaugalingon. Dili man na maoy paagi ni Kristo sa paghiusa. Kay ang paagi ni Kristo sa paghiusa, sa pagtukod niya sa maong turil o iglesia, siya maoy nangulo. Unya, kay kahibalo man siya nga dili man pud siya magdugay gyud diri sa kalibutan, ato dayong tanawon diri sa Biblia, kung kinsa ang iyang gipili. Kinsa iyang gipili nga og wala siya, kining tawhana maoy murag siya, silbing representatiba, baikar. Di ba mga tinahod nga tigpaminaw, paras ba ng mayor? Parang dili magkuyaig ang mga tao sa iyang syudad ba, no? Usa ka mayor o usa ba ka gobernador. Pananglit og moadto siya sa ubang lugar. Parang dili magkuyaig. Aduna ba'y common ground o dunay kanang kahapsay ang iyang dapit. Now, magpili gyud siya tao nga silbing muhulip niya isip Pangulo, kanang gitawag na tog vice governor o sa diri punta sa syudad, ang iyang vice mo'y mo take over. Buti pasabot kanang pagtulunan nga diha sa usa ka simbahan, duna gyud makita nga Pangulo, importante na sa pagtulunan o doktrina sa panaghiusa. O gihimo gyud ni Kristo. Unya, kanang Pangulo makita gyud na kay magbalantay man. O makita. Kay balo si Kristo ana, hiusahon ta niya ni ana nga adunay katawhan din, dunay gyud silbing supremo. Siya, si Kristo. Pero sa dihang naghuna-huna siya, kinsa may akong himuong Pangulo kung wala ko. Kung muadto na ko, mubalik na asa ko gikan sa langit, kinsa may iyang gipili. Klaro man kayo nga no, sa pagtuong Katoliko nga mao gyud ni atong gibarugan, sa 12 ka mga apostol, kay naman yun siya diha mamili, no? Sa 12 ka mga apostol. Sa 12 ka mga apostol, kinsa may iyang gihimong baikar o representative, silbing vice ba? Sa terminong gigamit ana sa atong simbahan Katoliko, baikar, representative. Kay importante lagi nga doon na usa nga manghulo sa iglesia o sa simbahan. Kinang gisgutan diha sa Juan 10:16, usa ka turil ubos sa usa ka magbalantay. Kinsa may gipili ni Kristo? Naa sa Mateo 16. No? 18 hangtod na gyud nas 19. Nya nindot kay basahon pa gyud sa bersikulo 13, no? Sugod din hangtod gyud na sa 20, 19, no? Nya gipaagi pagalitog pangutana, question and answer ni Kristo. Unya ang nakatubag sa hustong tubag sa iyang pangutana, ingon siya nga, ikaw mo'y gipili sa akong amahan. Ikaw mo'y akong gipili sa amahan.
Kay nakatubag ka, ako lang gi-paraphrase para diretso ba nga masabtan, no? Ang atong point, no? Tungod kay ikaw mo'y gipili sa amahan, unya ang iya pag yung tubag ni Pedro, no? Nga husto sa pangutanan ni Kristo, kinsa siya, ingon pa gyud siya nga natubag na nimo Simon Pedro dili tungod sa imong kamaing laki. Natubag na nimo tungod kay gipili ka sa akong amahan, no? Ako lang ning gi-paraphrase. Napilian ka sa akong amahan, mo'y nga mao'y makatubag sa hustong tubag. No? Mateo 16, 17, 18. Then giingnan din siya, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Sa King James Version, bind and loose. Di ba? Luagan o kanang gapuson. Kunya, timanan biya nato, kanang gahom sa pagluag o gapos sa common version nga hubad ron, pagdili o pagtugot, authority biya na, gahom biya na ni Kristo. Kanang pagdili o pagtugot ba? Kanang pagluag o paggapos. Unsa man na siya? Unsa man nato na siya pagsabot? Kanang gahoma. Kana bang, for example, doon ay balaod nga kanang gitawag na tog ceremonial o juridical. Kanang mga balaod ba nga pwede mausob-usob, no? Kanang mga ceremonial laws. Ang naghawid anang Yahweh, doon ay gahom sa pagluag o paghapos, pwede na niyang usbon-usbon. Muna ay mo katingala nga, gitudlo sa simbahang Katoliko, nga kanang posisyon ni Pedro nga, gisalo-salo sa mga Santo Papa, ay mo katingala nga doon ay pang usbon-usbon. Kay authority man ni Kristo, ang example ana, sa dihang si Kristo, diri pa sa yuta, katong wala pa niya gyud ipabuhat ni Pedro ang kanang iyang authority, kay naa pa man siya diri sa yuta. Giyon sa man paggamit ni Kristo ng iyang authority. Tanawa, unsa to'y mga lagda sa karaan nga kubinat, panahon ni Moses, for example. Panahon ni Moses, sa ilang kagahig ulo, tungod po sa authority ni Moses, sa ilang panahon, kay siya may silbing leader po sa iyang panahon, doon na po'y gahom si Moses pagluag-luag. Di ba? Kanang, for example, kanang kaminyoon, dili manunta na gitugot ng panagbulag. Pero sa kagahi sa ilang ulo, nitugot na lang si Moses sa ilang panahon, di ba? Pero pag-abot ni Kristo, na iyan ang yung giimposar mo itong pagsabot anang kaminyoon. Nga, bawal yun ang divorce. Pero tungod sa authority ni Moses sa iyang panahon, nagtugot siya sa iyang panahon, tungod sa kagahig ulo. Dili ingon nga, mo gito'y gusto sa Dios. Pero timan ina ay gahom si Moses. Pag luag o paggapos, pagdili o pagtugot. Dayon, sa ilang balaod pag yun sa una, kanang mulapas ka sa adlong igpapahulay, physical death na yun. Batuon ka hangdod mamatay. Di ba mo man naila sa una? Patyon juga diritso. Kung makalapas ka sa adlaw igpapahulay, batuon ka hangtod mamatay. Pero pag abot ni Kristo, iyang giluagan na niyang balaura. Kay gipatunhay niya, iyang gitudlo gyud unsa gyud ang Dios, unsa gyud ang gugma. Nga ang gugma anda muhatag og chance sa mga taong makasasala. Bisag unsa kadautan. Mao na nga katugaling babae nga dautan, nga ilan na untang silutan o physical nga kamatayon o death penalty, ni babag si Kristo. Moto ang iyang pagluag. Sa ito pa, kanang Pangulo nga si Kristo, doon ay gahom sa pag-usab-usab sa mga butang nga pwede mausab. Pero katong mga dili mausab, kabubuton maputo niya nga dili usbon, pananglit ka ng ayaw pangawat. Divine law, moral law man na, di po na niya usbon. Kagustuhan po na niyang di mausob. Kanang idolatry, pagbaton og laing Diyos. Saragoy Diyos. Dili po na niya usbon.
Pero kanang moingon lang nga ayaw pagkaog dugo. Oh, ceremonial man na. Kalanon ko na. So, pwede na usbon-usbon sa mga naay authority sama niya. Sa Council of Jerusalem, ilang gidili ng dugo, disciplinary law na ha. Kay mo po na ilang nabatasan sa karaan nga kubinan. Unya, kanagong authority sa mga apostol, klaro man na, kay ang authority ni Jesus, iyang gitugyan ni Peter, kasi Peter may iyang gitugyanan sa keys of the kingdom. No, di ba? Unya, ang background gud anang authority ni Pedro sa pagka-pangulo, ang isip vicar of Jesus Christ, na sa Isaias Kapitulo 22. Isaias Kapitulo 22, tudling 20 hangtod 23. Nga, kung atong sabton, ang gingharian ni Kristo sa bag-ong kubinan, kining simbahan, iglesia, mapanag-ing nato ni sa gingharian ni David sa iyang panahon. Katong gingharian ni David na ay hari, di ba? Siya, hari siya. Di na po yung mga musunod niyang hari. Dayon ang hari sa ilang gingharian na ay prime minister. Oh, kanang second in command to the king. Kung baga sa ato pa na, vice mayor. O, si report sa province, vice governor. O mo na, ang hari na siya prime minister. O, si David mo'y hari, o niya, nato'y nasunod niyang hari nga sa iyang linya, nato'y nahimong hari nga si King Hezekiah. Then during King Hezekiah, na siya prime minister nga gitawag og Shebna. O prime minister Shebna. Unya, ang simbolo anang authority sa vice o prime minister, tugyanan og Yahweh. Tugyanan og Yahweh, authority na sa pagkapangulo. Isip, muhulip kung wala diha ang hari. O nawa, basahan ninyo, Isaias Kapitulo 22, 20 hangtod sa 23. Si King Hezekiah, ang nahimong prime minister siyang panahon, ito si Prime Minister Shebna. Unya, si Prime Minister Shebna, dautan ug binuhatan, dili maayo nga leader. Dili maayo nga leader. Pero ang iyang authority, labaw. Gitugyanan ko siya Yahweh sa balay ni David. Dayon, kay wicked man siya sa ilang panahon, giilisdan siya ni Eliakim. Ang authority, ang Yahweh, gikuha niya ni Prime Minister Shebna o gitugyan ngadto ni Eliakim. Aron si Eliakim na pod mo'y silbing maghawid anang authority. Kanang tinugyanan si Yahweh. Unya, kana ra bang authority ha? Kana ra bang nga katungdanan? Matud pa diha sa Isaias, tawgon og amahan. Naunsa man ang amahan kinat sila, Papa. Nya, para mapalahi na nga klase sa pagkaamahan, niadtong ika-7 ba na nga kasiglo o ika-8 ba? Gigam-an naglaing termino pero maura meaning, father gihapon. Parang, kay moingon na gugag father, Papa, daghan mang Papa. Ako, Papa naman po ko, kinampukoy anak. Pero mapalahi na nga klase, para mapalahi na nga klase nga pag-aamahan kay Prime Minister God, gibuhatan na sa simbahang katoliko og terminology nga Pope. Pero father na ba na ipasabot? Kay pag ingog Pope, wa na ilaing amahan gipasabot ana kanang Bishop of Rome. Successor of St. Peter. So mo na background ana. Nga ang tugyanan si Yahweh, tao gunog amahan sa tupa Papa. O para mapalahi gyud ang iyang pagkaamahan kay Vicar of Jesus Christ man siya, ang simbahan lagi na may authority anang pagdili og pagtugot, ang inyong idili diri syota, idili sa langit, ang inyong itugot. Naghimo og terminology, nag-invento ang simbahang katoliko, kinaaman siya authority, paghimo og term nga kanang amahan nga exclusive ra gyud nga mahuptan sa Bishop of Rome, successor of St. Peter. Pope. Yeah. Nahimo-himo na ba ng uban nga buti mo ipasabot veritas kay si Kristo iya manggi tugyanan si Pedro sa mga Yahweh sing harian sa langit buot bali may pasabot nga diha ta makighiusa wa nay laing pagtulunan na. Juan 10:16 ingon si Kristo nga ang tanan katong wa pa masakop sakupon para mausa. So kung atong likayan na nga principle mao nang mabahin-bahin ta. Ug mao ni nahitabo na turon lain-lain mahimo na tong leader.
Silo ako. Ang uban, ilang himuong leader, si Kibuloy, oh, si Felix Manalo, si dili man na mao. Kay ang gipili ni Kristo pag-una, si Pedro. Unya, kanang katungdanan ni Pedro, kung mabakante atong tanahon, 15 nakapuli, kinasa buhat 1:20, ang katungdanan kuno nga mabakante, doon nagimuhulip, para sa katungdanan ni Judas. Nabakante man to, kaysa may gihulip nila, election pag ito sila. Oo. Si Matias, unya kanang katungdanan ni Pedro, isip, vicar of Jesus Christ, importante na. Kay Prime Minister of the Kingdom na. Kay ang hari sa gingharian ni Kristo siya. Yan naman si Prime Minister, pareha sa gingharian ni David. Ang iyang gihimong Prime Minister si Pedro man. So kanang posisyon ni Pedro, kinahanglan, diya ta magganayan. Kinsa may nakapulis katungdanan ni Pedro. Sa dihang wa na siya. Gimartir siya sa Roma, na wa may laing listahan, kanang list of popes. Oh. Unya hinoon, kining simbahan ng Katoliko, usahay maglisod tag pasakop ani agi sa mga pagsulay daghang kayong mga gihimo sa yawa nga bang paghugaw-hugaw. Mayon ta Katoliko mo original nga iglesia yang daghan mang badlongon mga igsoon. Happy kay akong panahon. Mohatag ko ninyo clue ha. Ato ning ipadayon sunod Domingo pohon. Kanang bulawan nga genuine tinuod. Bisan pag itunlob ni mo na sa lapok, hugaw-hugawan ni mo na. Dili gyud na mahimong piki. Bisag pagtan-aw ni mo, uy, hala, hugaw man kay tanawon. Oh? Ang tinuod nga bulawan, bisan pag hugaw-hugawan, ituslob ni mo sa lapok, magpabilin yun ang tinuod. Pero kanang piki, bisan pag unsaog pasinaw ni mo, aron magmukhang tinuod, piki yun na. Mao man mga iglesia ron daga nga gamiton pangalan ni Kristo para magmukhang tinuod, gamiton pag iglesia sa Diyos kuno. Oh, panggamiton ng ngalan sa Biblia. Oh, bisan pag unsaog pasinaw, pag anindot sa ngalan, pero kay di man si Kristo may gatukod ana, piki guna pasilo ako. Kining Katoliko, murag dili tinuod na naon, kay original man, ngano man, kay gihugaw-hugawan siya wa. Basahan ninyo Mateo 13, 24 hangtod sa 30. Naayawa nga gahugaw-hugaw diya sulod sa iglesia. Ako lang giparaphrase, mao na ngay mga hugaw. Lindo po dagatong i-explain yung mga tinahod nga tigpaminaw. Pero padayon na mo og paminaw sa sunod Domingo pohon, daghan pa kung may isguti. No? Kay kini importante ning nga topiko. Ayaw di din tamutuo nga may kay muwalis Biblia. Unya panagbahin-bahin di ay may magi-propagate. Di mo na mao. So, sundo na to ang protocol sa Biblia. Okay, now, hangtod sunod Domingo pohon, kini ang inyong alagad, si Silbert, Dundoyano Senior Alas Veritas, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. EXPR Tatak RMN. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, magpalit ka na.